Misikat nga buaya, Lalay ang pangalan niya. Iso kay iyahang gisakmal, ang tao misulod sa kural. Uye, unya si ate ni pakalma. Lalay, maluoy intaon ka, buhiin ayaw na upaaka. Lalay, butan nga buaya. Unya, imbis tao mo tabang, nagkuha hinuon sa iyahang silpon aron mabidyohan. Trending yun hinuon ang video, pero ang misikat buayang si Lalay nga buutan puno. Ang tao maoy ilang gimahay, nga katong lalaki nga no daw ni sulod sa kural ni Lalay. Uye, Lalay, buutan nga buaya, ayaw nagpaaka, ang iyahang paa maluoy intaon ka. Unya, imbis tao mo tabang, nagkuha hinuon sa iyahang silpon aron mabidyohan. Trending yun hinuon ang video, pero ang nisikat buayang si Lalay nga buutan puno. Ang tao maoy ilang gimahay, nga katong lalaki nga no daw ni sulod sa kural ni Lalay. Uye, Lalay, buutan nga buaya, ayaw nagpaaka, ang iyahang paa maluoy intaon ka. Lalay, buutan nga buaya, ayaw nagpaaka, ang iyahang paa maluoy intaon ka.